adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Bibang. 32 anyos, minyo og may mga anak. Taga-poblasyon, Pinamungahan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagparehistro nako sa akong anak nga bag-o ko pang kipanganak. Aron yung sabtan, sugdon ko dihang 3 pa ka buwan ang akong tiyan. Ingon nini ang mga paghitabo. Pila ka buwan ka nag-imtihan, Bibang? Murag tulo na gini kabuwan ma. Muman gani nga magpapinatal ko ron aron maklaro. Oo. Angin naman yun ang ipapinatal ang 3 ka buwan. Ayaw yung kumpiyansa in town. Kay imo na binang ikaupat na imong anak. Lagi maoy. Mao nga stop na lagi mini Benji anima. Daghan ang among anak. Awa ni ron gusto ko mulakaw. Di ko kalakaw dayon kay mangita pa man ko kabinlan sa uban akong mga anak. Mauna! Ibis dako ko na ng kamanghuran ninyo, inyo pa yung gisunda. Ay lagi maoy. Sipiat gyud yung pagkaihapag yun ma. Pero sagdi lang. Niya naman ni. Ay, grasya manino ng bata. Kinabitay daghan diyag mga anak. Nangabuhi man po. Pero mo sad lagi, lesod. Ang mga bata mo'y magantos. Mao gyud ma. Mao nga stop namin ni Benji anima. Last na lang ni. Nya asa mo magpaprenatal? Andi ara sa sentro ma. Nahala sige. Kay nalangay ka na mas imong papaprenatal. Hala sige. Lakaw na mo. Ako ni bahalas uban mong mga anak. Wapas Benji ma. Je! Pagdali diha, uy. Tana, uy. Mintras diha pas mama nga kabinlan ta sa uban ta mga anak. Human mo paprenatal din sa sentro, Mrs. Pagpaprenatal sa dito sa district, ha? Ha? Nga naman, ma'am? Aron ato na ka mga nasa district. May manang may record sila nimo. Aron sa pagpaprenatal nimo. Kay ato ka man mga na. Oh, nala sige, ma'am. Magpaprenatal sab ko dito sa district. Okay. What's ha? Kay hatagan ti kag referral sa district. Aron ato ka na lang mga na. Oh, ma'am. Kung sisulti itong midwife ni mo? Patuon sa kunya sa district. Paprenatalon sa kunya dito sa district. Gihatagan gaya mi kunya og referral kay aron adto lang kuno ko dito mga anak. Ang ba? Nya, karon na to dito atoon. Sige, karon na lang, Ji, uy. Aron mausa ning atong lakaw. Ah, sige. Mangita tag tricycle pa doon sa district. May record naman di ay kadinhi, Mrs. Nakapanganak ka naman di ay dinhi, no? Oo, ma'am. Say, katulo na kong anak. Ah, okay. Pwede na nga dili ka dinhi sa district magpaprenatal. Ato ka nalang mutiwas o pagprenatal sa inyong sentro. Aron, dili na mo mahago pag-ani sa district. Giingnan masadgod ko sa taga-sentro nga paanhion dinhi sa district, ma'am. Kay anhi malagi ko nuko pa anak ko dinhi. So, ano lang ko magpaprenatal? Ay, pwede raw dili ka dinhi magpaprenatal. Adto na lang sa inyong sentro, kay may record na bitaw ka din Nala, sige ma'am. Adto na lang sad ko sa among sentro, mutiwas og paprenatal. Hago-hago man ang taga-sentro sa distrito eh. Pliti-pliti pa ta. Malagi. Pero sige na lang. Dili na bitaw ta magsigig balik-balik dito og paprenatal sa district. Kay sa sentro naman lang dai kuno kumutiwas sa pagprenatal. Og mobalik ta dito sa akong pagpanganak na unya. Kaya adto man ko manganak dito sa district. Sakit na yun ang akong tiyan, G. Manganak na yun tinghalik ko. Ha? Sa may akong buhaton? Danan ako sa district, mga anak na ko. Oo, naratol na ko. Dagan ka sa district.
Umang kay record nga ka prenatal ka sa district, ma'am. Di ka lang madawaton nga aning ka mga anak ini. Unsa? Wa ko dawata og panganak sa district kay wa ko no ko dito nila magpapinatal. Nga sila may nag-ingon ako nga pwede ra adto ko sa sentro ipadayon ang akong pagpapinatal kay may record naman ko sa district. Kay dito man sad ko nanganak sa ikatulo kong anak. Mao to, wa gid ko nila dawata bisan og nagbati nako. Girefer na sad ko nila sa Balamban. Apan wa ko kaabot sa Balamban, diha ako makaanak sa ambulansya. O gibalik na sad ko nila sa district aron malimpyuhan mi sa akong anak ug makuha ang akong inunlan. Unya, Unsa gud ipakita mo, abi ba? Nga sa ambulansya ka man kuno nakaanak. mo lagi ma. Kay wa man ko nila dawata dinhi primero. Kay wa lagi kuno ko makapaprinatal dinhi. Sila naman gud ang nag-ingon gud nga pwede ra ko sa sentro nga motiwas og paprinatal. Kay may record na sila nako dinhi sa last na kong pagpanganak. Kang mga hanggaw ba yan nila? May lang gani kay. Maayo na imong pagpanganak, bisag sa ambulansya ka nakaanak. Kay kung wa pa na, ambot lang. Sila gyud ato mabasol kung sa panhitabo nimo o sa imong anak. Kay dinhi kanila gipaanak nga unta. Hay, Ginoo ko, wa gyud kadawata nila Mo hanggaw. lagi gud unta ma. Apan lain na lagi sa akong gibati ganina ma. Nagsago lang akong kahadlok og kasakit. Kay murag mo gawas naman gid ang bata. Nya pagbiyahe pag gyud namo, naa pa mi sa ambulansya. Ay, pasalamat kita untas Ginoo nga may imong pagpanganak biba. Ay, tuod, hay man tos Benji. Naglakaw sa rehistro sa bata ma. Kay ingon man to ang doktor nga okay ra nga akong pagpanganak. Pwede ra ko nga dili magdugay dinhi sa district. Maayo dihin noon. Sam ni kalaki nila din eh. Oh, kay ngano naman sa Benji? Di ko na sila muhatag og rehistro sa bata, ma. Kay wa din mataw sa ilang ospital ang among anak. Unsa? Unya, kay sa ambulansya man nga nga sa ato pa, ato ta bang rehistro sa ambulansya. Ambot nila eh. Sabot ako kalibo ganin buhat dire. Nan unya, unsa man ni nato G? Mamaulit ta sa ato. Kay ingon man ang doktor nga pwede na ta makagawas. Mag-usap naman ta din na di ba sila mo rehistro sa bata? Magdako-dako lang nita sa tumbayranan din Maulit ta. Unya lagi. Ang rehistro sa atong anak ba? Unya na lang nato na planohon kung tuan na ta sa ato. Binuang ning ila. Unsa ganing binuangan nila? Maulagi pa. Hmm. Kundi pa lang bago nanganak si Bibang. Mangita ko gubot dito ba? Hadlok lang mabugat ni si Bibang. Kaya bago pa nanganak. Sa pagplinatal pa ba yung nila gibinuangan? Inom na JB. Naglabad ang akong uni lagod. Oy, ay na problema habibang, kay makabughat na. Ang atiman na, maong imong anak. Ang importante nga niya, may mong lawas. Purabuyag sa simong anak do, humas imong pagpanganak. O luwas mo nagkapaulit din sa inyong bahay. May na lang, bintaha na lang na. Unya na niyo hunaw na ang rehistros bata. Mga hanggaw mo ka ng taga-district. G, unsa man ta ani? Nahangtod karon, wa pa mo gyud nato maparehistro ning atong anak. Asam sa kita magparehistro? Nga ba sa tamahibaw og asa? Ipasapasa man ta nila. Mangita tagpaagi Benji. Kinahanglan nga marehistro na nato ang atong anak. Hangtod karon, wa pa gyud namo maparehistro ang among anak. Kay naglibog mi og asa mi magparehistro niini. Kay adto man gyud kuno na kun asa ko nanganak. Unya, kay sa ambulansya man ko nakaanak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Husto ba ang taga-district nga dili sila mohatag og rehistro sa akong anak tungod kay sa ambulansya ra ko nanganak ug wa ko makapaprenatal nila? Bisan sila ang niingon nga adto ko sa sentro magpaprenatal? Ikaduhang pangutana. Ang taga-district mismo ang niingon nga adto lang kumupadayon sa akong prenatal sa among sentro. Kay okay ra kuno ko nga mga anak sa ila kay may record na ko nila. Kay dito man ko mga anak sa akong ikatulong anak. Apan, wa man ko nila dawata pagpanganak nako. Unsa man gid ay balaod ana?
Kung asa nagpa-prenatal, adto sad ko mga anak. Ikatulong pangutana, hangtod karon wa pa maparehistro namo ang among anak. Kay dili sila muhatag og rehistro kay sa ambulansya lagi kuno ko ng anak. Unya asa man di ko magparehistro sa akong anak. Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton aron nga marehistro ng akong anak? Asa man ko moduol? May penalty na ba miini? Kay dugay maming nakaparehistro sa among anak. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bibang. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang inyong mapaminaw karong adlaw at kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. And of course for any nga mga suliran ninyo maski unsang punto ha, punto medikal, punto legal, andami nga muhatag ug tambag og solusyon anang inyong mga pangutana og inyong mga problema. Pwede ninyo mapadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Na ato ang letter sender si Bebang, dihang tulo na kabuwan ang gimabdus ni Bebang nagpa-prenatal sila sa ilahang sentro. Apan niingon ang tana sa sentro nga adto na magpa-prenatal sa district kay adto man siya manganak. Gihatagan sila og referral sa district apan pag-abot nila sa district giing na napud sila nga pwede ra dito sentro ay nagpingpong. Siya mupadayon sa iyahang prenatal no kay may record naman siya sa district. Kay didto pod siya nanganak sa iyang ikatulo niyang anak tuod man sa sentro na gid siya nitiwas sa iyahang prenatal. Apan sa iyang pagpanganak, wa siya dawata sa district. Kay wa kuno siya didto magpa-prenatal. Gi-refer sila sa Balamban. Apan, wala sila kaabot sa Balamban, sa ambulansya lang siya makaanak. Gibalik siya sa district aron malimpyuhan siya og ang iyahang anak o makuha ang inunlan. Apan wa muhatag og rehistro sa bata ang district. Kay wa kuno siya manganak didto. Hangtod karon wa na rehistro iyahang anak. Unang pangutana, husto ba ang taga-district nga di sila muhatag og rehistro sa akong anak? Tungod kay sa ambulansya ra ko ng anak ug wa ko makapaprenatal nila. Bisan sila ang niingon nga adto ko sa sentro magpaprenatal. Okay. Well, technically speaking, mangutana ko kung ang ambulansya sa district ang imong gigamit o gidala ka dito sa district, dapat dito ma-process ang imong registration. Ug balibaran man gani kanila, tudluan ta kanila unsaon pagparehistro nga ikaw na lang. Kay pwede man gud nimo marehistro nga ikaw ra, no? Wa ko kasabot nganong magtudlo-tudlo pandemya ron unya kahuman inyong balibaran. Kung naminaw magani ning taga-district nganong inyong gibalibaran si Bebang, no? Nga di man gud ingon nga kay abi hindi wa ka nagpa-prenatal nila, di ka pwede manganak. Naunsa mo bali ba ditag pasyente? Kung emergency, di man na pwede. Ginadili man na sa balaod. No, may bawaan mo sa DOH, ana, bantay gid mo, no? Ikaduhang pangutana, taga-district mismo ni ingon nga adto lang ko mo padayon sa akong prenatal sa among sentro. Kay okay ra kuno ko mga anak sa ila, kay may record na ko nila didto. Kay didto man ko nanganak sa akong ikatulong anak. Apan, wa man ko nila dawata pagpanganak na. Kung unsa man gyud ay ang balaod ana. Kung asa nagpa-prenatal adto sad mga anak. Actually ba, wa man gyud nay balaod gyud nga mag-ingon nga kung asa ka magpa-prenatal adto ka mga anak. Sama ra sa kung kinsay ni check up nimo, maupoy mo pa anak nimo, dili man na mao. Kay kung asa ka maabtan ug asa ka buot mga anak, kanang mga district, kanang mga sentro, mga facilities na sa gobyerno nga gitahasan nga maghatag og proper health care, no? Ug kung ang kanang ilahang facility kay lain-lain man gud na, no? Kaning mga centers ug district depende man gud na kung unsa pud ang capacity sa mga pasyente nga kaya pud nilang dawaton. Now, kung ang sentro or ang district kaya nga mo paanak, and I think kaya kinanganak baya ta sa sentro sa una, di ba? Sa imuhang kanang ikatulong nga anak, then pwede jud ka manganak dito. Pero kung maabtan po ka dito district, and ang district capable pod nga magpaanak and apoy paanakan dito, di jud kanila dapat balibaran kay kibaw mo kanang pag-labor.
no, kanang nagbati na ta, di pa na siya lalim para sa usa ka babay. Delikado ba kaayo na? Nakahinumdum jud ko gisulti sa ako ang beloved partner si Dr. Randolph sa una nga, ang pagbuntis sa usa ka babay sama ra sa ang iyahang usa ka tiil, gitunob na niya sa peligro. Even death, even kamatayon kay dili lalim. Dangerous kayo na. Mao ginang mag-unag ng Mother's Day kuntas Father's Day. Sa una way Father's Day, Mother's Day ra. Kay di gud na lalim ingon ana, no? So the question nato is dili gud na nato balibaran ang ingon ana nga situation, no? So kung maingon ka nga kanang asa bay dapat nimong buhaton, asa mo pwede, you can either go to both. Naabay nagbalaod nag-ingon ana wa. And in fact, di sila po na ang balaod, ang naang nga balaod is that di pwede mo mobalibad og emergency cases. Ikatulong pangutana, hangtod karon wala pa marehistro ang akong anak kay dili sila muhatag og rehistro kay sa ambulansya lagi kuno na anak. So asa man day ko magparehistro sa akong anak? Taga pinamungahan man ka, adto na lang sa munisipyos pinamungahan, adto na iparehistro ang imong bata, mag-late registration na lang ka. Ikaw na lang, bebang, ang paningkamot og imo kay mga pulpul man tong mga naas sentro o naas distrito. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron marehistro ang akong anak? Asa man kumuduol? May penalty ba me? Ani kay dugay man ming nakaparehistro sa akong anak. Now, di kay ko familiar, wa pa man ko kaparehistro sa ako ang anak, wa pa man ko'y anak. Sunod po, di bitaw di kay ko suito kung pilay mga bayranan dito ha, sa munisipyo, sa local civil registrar. What I know, ang procedure ng imong angay buhaton is mo adto ka dito, mayon ka, ma'am, magpa-late registration ko sa akong bata kay wa ni na rehistro. Why? Birth certificate ang ako ang bata kay gibalibaran ko sa distrito kay sa ambulansya ko nanganak. And then i-file na, kibaw ko mo bayad ka for notarization, no? Kay naman ay mga fill-upan ay mga fees, pero di siguro kaabot og 1,000. Ang importante, di ni mo na unya-unyaon. Mahimo magmuadto ka, makutana ka, unsay proseso, unsay procedure, no? Kuha na kadaan og form, mga yun na po kadaag requirements, and maka-estimate ka pila more or less ang bayaran. Pero di nakabot 1,000, kay what I know, usually, basta ka ng mga registration na to sa local civil registrar, dili man na nila mahalon, kay nag-encourage, baya sila nga, marehistro gyud ang tanan. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, digigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, amping mo og maayong adlaw. Mana so sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ting. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Broken Vow. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kaning usa ka lalaki nga taga San Fernando, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Tin. Hello, Be? Be, parion ko na kanima magpapa. Oh, ha? Gusto mo ko makikimamat sa ras mamagpapa ni mo? Oh, mau ba, Be? Sige, Be. Muan ako. Ay, terpikas na eh. Ay, kalkalag mo dito. Ikulbaan na yung ko. Nga, mursa ko na-excite.
Mayuntag, magkauyon sila ining prutas nga akong gida. Lingkod dong. Salamat eh. Kubaaga ini ni. Dong, diretsohon na lang tika ha. Gusto ming mahibaw ka nga kung magbinuang gani ka ni Mayan, wa ba gid bisan tuhon. Kay disgrasyada baya in taon ng among anak. May anak na nga mao si Dodong Lok. Basi lang unyag binuangan lang na nimo ha. Aha. Kanus aman mo ari ang imo mga ginikanan. Aha. Tinarong magkaning imo sa among anak. Ha? Oo, kuya. Dinarong niya ako. Kung mauna, balik dire. Og dad-a imong ginikanan aron masabutan nato dayon ang inyong kasal. Kasal? Oo, say kasal. Lagi ma? Ayaw ko na pagbinuang natin. Huwag ka magbinuang pa, uy. Namisita raman unta ko sa ilang mian. Unya, ipaila-ila ko niya sa iyang ginikanan. Unya, kalit man lang nga, niingon ang iyang ginikanan nga paaduon mo sa ila. Ug para ko nung masabutan ang kasal. Nahala, sige. Mauman ka ha. Asa ba ng ila? Salamat kini agyud mo. Dong, tinarong gid ning imong tuyo sa akong anak. Uti, tinarong ni nga ako ni Mayan. Sige. Magsabot na ta. Nasabutan na mo sa akong bana nga January puhon ang kasal. Oh, January? Uy, kadugay. November gud ron. Mas maayo man nga January ti, aron makatigom sa ko. Hoy, di na. Gusto na mo nga karong December na dayon sila kaslon. Mas maayo kung December ha. Kaya di mi gusto nga binuangan ang among anak. Sige. Kung kano sa inyong gusto, maoy matuman. Ay, congrats, Ting! Salamat! Sige na, ipangaon na mo! Salamat ninyo! Congrats ninyong duha. Dong, Tin. Salamat kaayo ha kay nisugot ra mo nga gidalian ang pizza sa inyong kasal. Og bisan og civil wedding lang gyud. Okay ra to eh. Why problema. Ang importante nga nakasal ning Mayan. Ayaw na pag-ate na ako. Pagmama na lang. Uli. Ma. Wadi kay trabaho ron tay. Wa, dong look. Yeh, magduwa de tag maayo ron tay. Oo. Imo tanang oras na ko ron. Kadako gog ngisi anang akong apo. La, magduwa ming tatay ron kay wa man siya trabaho. Maodi ay. Abi ni mo, swerte kaayo ka dong. Kay pinangga kang tatay din ni mo. Salamat kaayo dong Tinha. Nga bisan og dili nimo tinuod nga anak si Lok, pero imo gid siyang gipangga. Wala na ko siya pangga, ama. Gimahal ko gid siya nga mura na kog anak. Maunang ari siya magsigig kapyot nimo kaysa sa iyang kaugalingong inahan. Ma. Be, sa syudad ko masahin sa kong trabaho rong si Manhong na. Sa ato pa, dili na sad ka mauli. Be. Karong Lunes ko mo duty. Unya, inig Sabado na kupuhon mauli. Mao ba? Sige, be. Maayo na kay dali ako na human. Sabado naman di ugma. Makaulit na gid ko. Musayo kog uli.
Asa man ka? Nag-ilis ka man ko. Mulakaw ka, be? Oo, be. Musimba ko. Oh, pag-ubagan ko na uli. Nya, mulakaw na inuun ka? Hala, uy. Mura mas kong asa, uy. Musimba raman ko. Be, nisulti lang gud ko. Ayaw na gud kasuko gud. Manikmat ka man. Sige. Simba ka. Pero, uli lang dayon, ha? Saan ang mismian? Hindi na rin ito nila ko. Mas tuwi binas gabi pero wala pa siya mauli. Ikor mo ito itong simba. Tay, asa man si mama? Layas mama, tay? Ha? Uy, wadong uy. Nagpalit ra og lami ang imong mama. Ang ingong taon ng bata ang nilayas ang iyang inahan. Maayo kini abot na ka. Unsa man simbahan imong giadto, ha? Nga perti man imong dugayang nauli. Laom na kong gabi eh. Dito ko sa Argao, oy. Dito ko sa kumagawang. Be, dili lagi na ko ma-open ang imong cellphone. Ang binapi. Ano man? Ano ka? Ay, ko pangilabot sa akong cellphone? Giusab ka niya ang iyang password. Uy. Nakatawag mo ni Miss Mian, ni Sala. Tay, hindi mo na yung cellphone, Ha? Kang mama na ni mo dong. Magani, anong tagsa ta, ay mong cellphone ako. Yung cellphone ni mama, imo. Duwata tayo. Sige. Adugos kwarta. Ikulpaan ko. Akong suwayan o kabli ang cellphone niya. Huwag mo gibing manak. Natutugin siguro siya sa nag-cellphone. Nang huwag manak. Ako na lang. Sa man. Naglain si Mia. May nahitabo ko nila. Ako siya bukaw. Naunsa man ka, uy? Mamukaw man ka? Unsa ni, ha? Hoy, wako kay bao, ana, uy. Unsa gud na? Bi? Abi ni cellphone, bi? Baliw na kong SIM, ana, pero way samok. Tay, si mama, ilayas na. Tay. Unsa dong? Ilakaw si mama, nagdag na kong bag. Unsa? Ato na to sa lula ni mo dong. Tuwa sa Cebu nga dong, kay mo trabaho man kuno siya. Mao ba ma? Huwag siya mag-ingon ako ma. Dili sad ako makontak yung cellphone. Uy, mao ba? Ay, pastilan, gina ni bataa, uy. Ma, muduty ko sa ko ha. Paliho ko na kong dudong look. Unsa na may balita ni Mayan mo? Huwag hapon? Ay, wag gihapon dong. Nakapadato o og kwarta pero pilarasad kahigayon. Kung akong tawagan, dili sad mo tubag. Pagpaabot ko kanus siya manawag. Dili sad siya mo tubag sa number nga imo gihatag ma. Sa akong minakusmian mo eh. O siya magulang-huna sa iyang anak. Huwata na lang nga siya gid mo imo kontak ni mo dong. Ute, musta? Buwag naman na yung ni Mia, no? Ha? Uwa man eh. Niyato na siya sa Sibungan, no? Yaron manarbaho? Nga, trabaho ko taon. Nakitaan mo na ako imong asawa sa Sibungan, nga naganak.
Kung naibong ko nga, lain man ang apelido nga iyang tagipada. Unsa? Ora ko lagi sama ko eh. Kaya ngilan kayo, may bala ko siya. Dili ko makatuoy, di ba? Dili makahimo si Mayan ini. Dong, tinuod. Tinuod nga nagbinuang si Mayan. Sa una, sa nagtrabaho pa ka, katong mo duty ka, o niya, pila ka kaadlaw nga dili makauli. Mulakaw sad si Mayan ato, pero wa ko mahibawag asa siya pa dong. Og nakabantay na lang ko nga magsige na malansad siya glakaw. Og muuli lang siya, muuli na ka. Pasaylo ako dong nga wa ko musulti ni mo dayon. Kay siyempre, anak baya na mo si Mayan. Dili sa kong ganahan nga magbuwag mo kay nakita na mo unsa di mo kapinangga ang among anak. Kung mao na ma, tinuod yun dahil nga nagbinuang si Mayan ako. Sakit man, pero dawaton ako ma. Gawa na gid me. Na, ready na ko. Oh, Tunglog, asa mo ka dong? Nganong nagdamag ang bag ni mo? Ako na siyang ipada sa igsoon ni May Andong. Kay dili na nako kayang mo atiman niya. Unsa ma? Dong, bingawon ko ni mo dong. Pero ako'y mahimo. Kaya dili man ako ang tinud-anay ni mong amahan. Pero dong, iman ini ha. Pinangga ug mahal kay tika. Nasagitan kay ko sa gibuhat ni May Andre na ako. Pero mas labaw kong nasagitan nga nabuwag na ko sila. Kaya giisip na sa nako siya nga tinuod ng manak. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong takbo. More power sa Arnhem. Mao kita mga higalan kaagi ni Tin nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Broken Vow. Ang mong kaagi kibata no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon na handumanan sa usa ka awit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dikan salamat sa inyong pagpaminaw.